Naagi mga panahon sa tong kinabuhi igsoon nga usahay testingan ang atong pagtuo sa Ginoo. Kung sa kusuhon ta sa mga problema, sa mga pagsulay nga murag dili na nato makaya, sa atong tawhanon nga pagsabot murag wala na ipaglaom nga masulbad, murag dili na nato makaya nga i-handle sa atong kinabuhi. Usahay mabutang ta sa sitwasyon nga testingan na imong pagtuo diha sa Ginoo kung unsa nakakalig-on. Apan igsoon ningon ang Ginoo nga bisan pa sa kasakit sa kinabuhi, bisan pa man sa mga pagsulay, kinahanglan dili ta mabugnaw sa atong pagtuo diha kaniya. Kinahanglan igsoon nga magpabilin kita diha sa Ginoo, magpabilin kita nga lig-on diha kaniya, nga bisan unsa pa man kalisod sa problema, sa bisan unsa pa man nga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi, magpabilin kita diha kaniya. Kay ningon ang Ginoo igsoon, ningon niya ang pulong ang makalahutay hangtod sa katapusan maluwas. Igsoon ginapahinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga bisan unsa pa nga problema ang mokusukuso sa atong kinabuhi, nga usahay maglisod na ta og lingkawas gikan niini, murag mawala na ta sa paglaom sa atong kinabuhi. Nay mga panahon nga ang atong tawhanon nga pagbati mo dominar sa atong kaugalingon. Panigsoon dig-unon nato ang pagtuo sa Ginoo. Ang atong pagtuo lang gyud sa Ginoo igsoon mao'y makaluwas kanato. Ang atong pagtuo sa Ginoo mo'y maglig-on kanato. Tungod kay kung wala si Kristo, kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud kita makalahutay nining kinabuhia tungod sa kabug-aton sa mga problema, sa mga pasanunon samtang kita naa nining kinabuhia. Sa bisan unsa pa man nga pagsulay, dili gyud mabugnaw ang atong pagtuo diha kaniya. Magpabiling kita nga lig-on sa kasakit man o kalipay. Ang atong pagtuo igsoon kinahanglan dili matarog, kinahanglan anaa kanunay ang kalig-on sa atong pagtuo diha kaniya. Tungod kay sa atong pagsalig diha kaniya igsoon, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Atong maangkon ang gisaad sa Ginoo, kung makalahutay kita, naagid kita kaluwasan. Jesus bless you igsoon.